ka-adventure ang bakma channel Renato Kilaton. Oy ka-adventure atong nagyari panginabuhi sa Bulanon kining manindahay og Lugaw ka-adventure. Okay, to si ma'am. Kasi nga na to, ma'am? Maria Concepcion Daigan Diaz. Maria Concepcion. Apelido, ma'am? Diaz. Diaz. Okay. Kanang dugay na ka maligyan. Kan, ma'am? Kanang lugaw? Lugay na, sir. O sa ma'am? Lugaw o? Lugaw sa Purado. Kani mo siya lugaw. Hini mo na siya Sampurado. sampurado. O kadventure ato makita karon ang sampurado niya lugaw. Mga pila lang ka years ani, ma'am? Ha? 19 years. Okay, kadventure 19 years na si ma'am na ninda og lugaw, sampurado. Painitan na. Pila ka bata na to, ma'am? Tulong. Tulo ka bata. Kasi trabaho ni mister. Balot. Balot po siya. Dili siya matabang diri, ma'am. Taon na matabang siya. Kaya naman siya balot. Balot po ni kagabi, balot po siya. Okay, kanang nana ba kay bata nga college, mo? Umana tanan. Kani lang yung panginabuhi. Ka-adventure. Gabis, ma'am, kabi ka kanang pagpursige ka adventure kini iyang paninda nga lugaw kining sampurado ka adventure mao ra ni siya nakapahuman sa iyang mga anak. Pila ka bata nimo? Tulo ka bata ka adventure na pahuman ni ma'am. O sa mga course ana man la, ma'am? Isang EB Pulsay o education. EB Pulsay, education o cream. Gabis, ma'am. Uy, ngani ka porsigido si ma'am para sa iyang mga pamilya. Okay, what's up ka-adventure? 19 years na si ma'am naninda og kining lugaw og sampurado. Kanang sa una, ma'am, sa wala pa ning pisto, daan na gyud mo naninda, ma'am. Di sa dapit nga pisto. Dito sa daan pang merkado. Dito sa daan nga merkado. Okay, what's up ka-adventure? Now karon sa lungsod sa Ubay, atong gyari ang panginabuhi sa Bulanon kining naninda og sampurado, lugaw ka-adventure. Mo ni ang panginabuhi ani, ma'am. Kaway, ma'am, kaway. Unya na siya mga customer ka-adventure. What's up ka-adventure atong giani karon at panginabuhian sa Bulanon. So sa 19 katuig ka-adventure mo na paninda ni ma'am na ay lugaw, sampurado, mga noodles ka-adventure. Kana sana sa likod, ma'am, sa imo ng bata. Mo na siyang pagumangkon. Mo na siya imong kauban na tag adlaw-adlaw. Nabay adlaw, ma'am, nga masiruhan ta? Ay di ba tabong zero. Nay dili gyud masiruhan. Okay, ka-adventure. Og di maninda, wa gyud na siya. Okay, wa income ka-adventure, wa maninda, og dili maninda, wa income unya. Si ma'am, di na siya kawadan og customer matag adlaw ka-adventure. Naagid siya yung mga customer. Kana okay ra ba ang kita, ma'am, sa to paninda? Okay ra kay kan. Makaingon jud ko okay kay nakahuman ko sa akong mga anak tulo. Nakahuman si ma'am sa iyang mga anak. Okay jud ang kita ni ma'am sa iyang lugaw. Sa ginagmay basta kanunay ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Mo ni ang mga paninda ni ma'am na ayang mga itlog, naipan ka-adventure, na yung mga customer ka-adventure. Ka-adventure mo ni ang mga uban nga mga paninda ni ma'am na kape. Pwede ka mag-order og Lucky Me Beef na ay pansit canton. Pwede ka mag-order ka-adventure. Yan na. Kaway, sir, kaway. Napog pag umangko ni ma'am ang gwapo nga tigugas ang right hand ni ma'am. O sa inyo mga trabaho, sir? Sa PNG Delivery? PNG Delivery. Ari yun mo magkananan, sir, every day, sir? Monday. Every Monday lang. Okay. Okay, ka-adventure, every Monday ka-adventure, ari sila magkananan din sa kang ma'am nga lugawan o sampuraduhan ni ma'am ka-adventure. Silang, sir. What's up ka-adventure? Diarita sa atong panginabuyan sa Bulanon. Kining naninda og lugaw ka-adventure og sampurado si ma'am. Mo ni siya nakapahuman sa iyang mga anak sa pag-eskwela ka-adventure.
kining luga og sampurado nga negosyo ni ma'am matag adlaw-adlaw ka adventure. Unya yang bana ka adventure naninda pud og balot. Pila na ka tuig naninda balot yung bana ma'am? Alas mga 15 15. ka tuig na manigyag balot. Okay. Sila yung duha nagtimbayayong ka adventure sa negosyo para makalampos ang ilang mga anak. Kaloy sa Ginoo nakalampos jud ka adventure. What's up ka adventure? Natakaroon sa lungsod sa Ubay. Atong gyari ang panginabuyan sa Bulanon kining maninda og sampurado og lugaw ka adventure. Unya mo kanang inyong lugaw ma'am, pila ni siya ka oras lutuon ma'am? Duha ka oras. Pila pula siya ka kilong bugas? 2 ka kilong bugas. O sa ka kaldero 2 ra kilo siya ma'am. Ang kuan ma'am kanang sampurado pila pula ka kilo? Parihara. 2 kilo pod. Unsa may gibutang sa lugaw man? Asin. Unsa pa ilang gibutang? Asin ra way mga panakot ana. Unsa man ma'am mga sibuyas, luya. Wala ko na secret ingredients si ma'am. Okay, what's up ka adventure? Nahuman na og pangaon ng mga customer ni ma'am. Kanang tubig ma'am, libre na siya ma'am, imnon. Libre na siya. Libre na mo ron. Tubig na lang. Tubig, Sa uban nga mukaon ma'am, bayaran man ag tubig, tag piso ag baso, agi mo libre. Bayo kay buotan kay si ma'am, kay libre ang tubig. Ato ka sa ubang restaurant, mukaon ang tubig, tag piso ang baso. What's up ka adventure? Natakaron sa panginabuyan sa Bulanon kining naninda og lugaw og sampurado ka adventure. Pila na bayad nila, ma'am? 164, sir. 164. Sa ilan ang upat tanan, ma'am? Kailang upat. Sa upat, Oy, ka-adventure, 164 ang nabayad nilang, sir, sa ilang pagkaon. For the boys. Salamat, sir, balik-balik. Oy, ka-adventure na human sila og pangaon. Kalau ka-adventure gihipos na si sir ag
mga kinaan ka-adventure nga mga itlog. Unya nagpaluto sila og pansit canton. Tagpila pog itlog ma'am ang usa? 12. 12 ka-adventure. Mo ni siya ikuan ka-adventure kanang ilang ingredients ni ma'am nga ipangbutang sa lugaw na ay hanga sili, na ay paminta, na ay patis ka-adventure, inya na ay tuyo ka-adventure, inya itlog ka-adventure isagol sa lugaw. O sa may pamagi sa imong kita ni yung pagumangkon ma'am, ang adlaw. Tapila yung adlaw? Abot kag mga 200. Okay ra. Naraman diri pod. Nya half day ra mo. Okay. Okay, what's up ka-adventure katong mga mukaon o kanang lugaw nga lamian ari lang diri sa poblasyon sa lungsod sa Ubay. Diri kang ari lang sa lugawan ni Ma'am Kunching Diaz diri sa lungsod sa Ubay. Mo ni ang panginabuyan sa Bulanom ka-adventure sud sa 19 ka tuig. Maora ni siyang iyang negosyo karon nga mao nakapahuman sa iyang tulo ka anak nga ka-adventure nga nahuman og pag-eskwela sa college ka-adventure. Maora ni iyang business nga nakapahuman sa iyang mga anak ka-adventure. Adventure atong gyari ang Banginawen sa Bulanon. Mo ni trabaho ni sir sa lugawan ni Ma'am Kunching. Si sir mo tigo. Kasi nga na to sir, kasi nga Marwin Hudaya, sir. Marwin Hudaya. Marwin Hudaya. Ulitaw sir minyo na. Ulitaw, sir. Ulitaw dako. Ulitaw ka-adventure, ulitaw dako ka-adventure si sir. Pilay panawigo na to sir? 17, sir. Nag-eskwela pa? Nag-eskwela pa, sir. Asa na-eskwela, sir? Sa Pitogo, sir. Sa Pitogo? Taga asa ka, sir? Sir. Taga Pitogo ka? Okay, ka-adventure. Okay, ka-adventure, maghuwata-puta sa customer ni Ma'am Kunching. O niya, dako nagkatabang ng imong kanamam kani yung gigunit-gunitan mo kana. Kay pangbugaw sa langaw. Pangbugaw sa langaw ka-adventure kanang gidadani ma'am nga pangbugaw sa langaw. Para ang langaw dili siya katugpa ka-adventure. Kay naa pud ag safety mission ni ma'am. Nya napud sila mask ka-adventure for safety. Kanya si iyang pagmangkon si Sir Derwin Marwin, napod siya mas ka-adventure. Sa akong video, ayaw kalimot mag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod sa akong dagan nga video. Kaya salamat ka-adventure. Kaway ma'am, Kunching, kaway.